nice. Look at that. Like riding the mountain. Stop recording. Up, up. To the mountain. To the mountain. I'm gonna go down to the side of the property. There's a lot of flowers growing. It's the flax. You see the flax down there? Right there. This one. Flax. Wow. They're pretty. They are pretty. There's that white color. Another color. But they are really in one plant. And there's another color here. Right there. It's beautiful. And here you can see them growing along the edge of the property. It's a white, beautiful. It's not really white, there's something in it that's mixed. Purple or white. Kani siya purple yun. Dili. May sagol kamay. Okay? And going way down here. Daghan kay diri stapling. The stapling. Nara ang stone wall. Muna siya diya ang among yuta taman. Pero kanang ilang dalan apil na diri right of way, still a part of our land. Look at them. This is pretty. Oh, oy, nabali na yung nabali nga sanga guy. Kahoy sa among silingan. There's more. Sa bukid. Sa kabukiran. Pa kung picture ani. Oops. Akong i-close up gamay. Picturean din ako. Yeah, that's pretty awesome. Daghan man di kayo. Gay! Paakos lamok. Ay, katsada oh. Na ilalom sa kahoy. Agoy. Under the trees. Ooh, pretty. Right there. May namaak na lamok ay. Na nakosuok. Ay. Hindi siya maklaro kay ngit-ngit. So na ay barn sa among silingan oh. It's an old barn. That's the stone wall.
Bantay ka na halas diha. Balik ko dire kay. Ganan ko dire. Na side. Oh, pretty flowers. Wow. Ako'y garden diri sa unang mga patatas. Akong gibiyaan kay sahay na bear. Dabi kaunon niya ko sa bear na. So mo ani akong life. Muni akong lipoy andere bukid. Oo, naputol ang kahoy, dito gikan. Ang kabukiran, daghan ang makita, mga bulaksa. Kapalos at ngalan ano bitaw. Pero daghan siya motubo sa daplin sa kadalanan. Kung asa ang so that's the wall, stone wall. Okay. It used to be a farm area, and the top of the other side of the wall sako pagyapon dire pero kuan right of way. So okay, mga bulak, mga kabulakan sa kabukiran, nga mga kabulakan. Kana siya sa daplin rapod kay ang tunga di mower man ni Michael. Oh, naana ang mower. Oh, ang tao nga nagmower sada na iyang di mower ang loan. Oh, look at that, it looks nice. Balon gani ko diri kuan akong balon. Oh, yellow chips. Mubalik na ko sa balay. Daghan pa kayo siya og buhat punon. Pag magmower iya pa tayo ng weed eater. Ang balay nga guba sa guba basta kayo na may mahigdaan nga. Kita ninyo itong mga bulak sa kilid, adi maklaro. Ara siya ang tao nga kasaba-saba.